what's up guys? Don't forget to subscribe my YouTube channel and share. Thank you for today's video guys. So, magsugba na ito. Magsugba si Inday Vlogs ug buwad guys. So, kung inahan kasi kung cellphone ra. Ay, huwag mo ni guys. Ang samay guys ay, itong kuanong guys ay, sugbaanan. Idritsos kayo? Dito kayo? Oo. Diretso na na po ka. You guys. Agoy kainit sa klayo guys. Ato lang tabangan siya guys kay murag naglisod pa man ni siya guys. Og sugbag buwad. Oh! Nara guys. Lang. Kuan sa kayo? Ato siya tabangan og sugba. Ano nang taga-simbol na? Ako na pa? Oo. Kinamuta lang. Pagbutang. Ato gini siya tudloan guys, bahala na og kuan. Natudloan ta ni siya kung saan yung pagsugba. Kinamuta lang pagbutang, okay ra man na. Ay, pasok ko. Sinusyal na dahil ni ako. Oh, sinosyal din na yaha guys. Pre, ako mama ba? Magsugba niya. Trina ginaimon yung mga bata guys arong kamao. Ako, si Inday Vlogs, kibaw na. Oh. Di lang magsigisilpon. No. Dalawa kong lahat, sige lang cellphone. Oh, parang kamo na po yung magsilpon guys. Ikaw humayan ni mami. Oh. Ikaw man ako na sa'yo mag-cellphone. Oh. Iba naman si mami. Oh. Ako may Mana magsugba. mana magsugba. Sugba og buwad. Tak ni siya guys. Ha? Siya tak ni. Unsa man? Unor ba ni ba? Oh, man siya unor. Kuan na ika-closing na daw magkuan. Ay balaan. Sus, gan. Kanang award man daw. Moment ay giingon pag meeting walay unor sa kinder, giduan na. So, ito narinig ko ano ni guys. Sa una day tinaada ito unor ang kinder? Buntang ilog-ilogan ng kuan diyang ay kanit parang di usab naman gud nila. Well, dito sa syudad nila harap ko siguro nang kuan pero dito sa syudad okay. Naon nang lakaw kaya inana ba? Kaya ba? Amo tang sa ikas. Naraw. Sana lang. Award raman daw. Balihan na. Ha? Balihan na kanang primero nimong ibutang. Baliha. Kala? Oh. Kaya man, luto na din na. Oo, ang sabi niya ay balihan na. Ang primero nimong ibutang. Ang primero nimong ibutang baliha. Awa. Oh. Agoy, luto na dyan dada. Oh, luto na. Parang kamao guys ba? Si atong palihokon. Kita mag-video lata. Anaon oh. Ato tabang nga gamay gisa kay lisod pa. Palisod. Hilapan gini siya guys. Oh, sugba mo ni sud ani Inday Vlogs. Ko ka. Kuan. Ay sa. Oh. Ay! Hold good guys. Okay. Sus, mura na nagkuhan pa. Napagod man ni guys. Napagod. Luto na din eh. Hindi napagod mo na pa, oy. Luto na rin. Luto na. Ako pa pa. Oh. Muna. Luto na rin pa. Oh, wala luto na. Ano? Luto na hauna na. Nakamao na gid siya mo kuan sugba guys. Ano luto? Ato lang asisan guys. Luto na. Oh, una. Sige. Luto na aron ka sa trabaho guys ba. Kay kadako-dako ani na. Dili naman ni siya makuan guys. Ug di ni mo tudlo sa trabaho. Di na gid ni siya makuan. Saan ko na? Inyo bitaw, ako pisin ni Tabangi ko, Oh, guys. oh kana. Guys. sa mula pa day. Sige. Okay, balo lang gihapon. Dito, ang pante na Gina. Oh. So guys, luto na rin tanan guys. Luto na tanan. Kung inahan sa Sandra. Bye-bye! I love you all!
Nagisingot siya guys, oh, na natanawa mo. Nagisingot siya ka kuan. Kainit. Oh, kainit. Okay, bye-bye.